Atensyon sa mga mo-graduate sa Dakbayan sa Sugbo, mamahimo na nga physical o face-to-face ang graduation human mihatag o go signal ang lokal nga kagamhanan. Ani ang report. Human mapaubos sa alert level 1 o mas luag nga restriction ang Cebu City. Diatagan na usab o kagawasan ang ubang makalihukan basta musunod lang sa health protocol. Lakip na nini ang pagpahigayon sa physical graduation sa mga tunghaan sa Dakbayan. Mato ni Konsyal Joel Garganera ang Pangulo sa Emergency Operations Center nga panahon na nga makasinati ang mga tinunaan sa pribilehiyo nga personal nga makuha ang diploma human sa kapindua ka tuig nga pagkatanggong tungod sa pandemic. Bisan ubos kini sa DepEd apan ang local government unit maoy magbuot kun tugutan o dili ang ingonini nga setup sa graduation. It's about time na sad, no? Kay for the last 2 years makita nimo ni mga bata awa gini makahimamat sa ilang mga classmate, no? Mas nagahimamat pa noon ang mga inahanan eh, no? Kay sila may mag-abot-abot dito sa module. Ang Dakbayan sa Sugbo aduna nalay 136 ka-active cases sa COVID-19 ug nakatala usab ug ubos kaayo nga positivity rate nga 1.85% itandi sa 5% sa World Health Organization threshold. Well, vaccination, no? Ang kanyang efforts sa atong mayor sa vaccination. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.